Amayong buntag mga katablers, ari na punta diri pagsulina ta kay mato na punta og Koshi. Ang ato ani nga mo explore ta og unsa ka maayo diri sa Japan ba, mo explore ta. So mato tag Koshi karon, so mga 100 plus kilometers na siya. So magpagasolina ta karon diri. So kung gusto pud mo nga murag palingaw-lingaw sa mga barkada, murag malingaw po sila. Diri sa gas ni siya, gas gyud ni siya. Yeah. Basta makuan, isudlan mo nagkwarta. Yeah. Inikabot nila, mapoy akikuha ni mo. Musinggit na sila, oy gas na. Actually, pula gyud mo kay regular man. So diri gyud mo tubil sa ta diri kadiyot kay para malingaw po nato ang atong mga kagalingon. So mga katablers, kita ray usa diri. Ang mga katablers no, naata karon diri sa buntag sayo sa Koshi. So ato na to ning ilahang Kochiho Castle. So naata diri karon sa Koshi, nag labyog ta karon diri kay ato ang suluyon ni ang ilang lugar. Ato ginung libot-liboton gamay kay nindot kayo ang panahon karon. So mga katablers, naata diri karon sa Koshi. Koshi nga more terminal style mo ni diri, palibutan ko yung mga bindu machine ba. So relax ta gamay, magkukuha ta kay kadlawon ta ni gikan, tapos nabot ta diri po buntag gamay. So ato lang mo i-enjoy ang atong life samtang may pataglawas kay pag-abot sa saktong panahon nga di na gyud makayang lawas. Olay sa tamanoy. Muni ang Marugami, muni ang castle diri sa Koshi. Pindot ka lugar. Parking mo pala yun. So mga katablers, abot na ta diri sa Koshi, sa castle sa Koshi. So nindot siya nga lugar. Presko siya tora dito sa taas. Kaya makita. Ano ang lugar diri sa Koshi. Nata diri karon nga labigar. Muni ang tourist spot nga Harimayabashi diri sa Koshi. Muni ang mga tourist spot, muning tulay nga tourist spot sa mga history. Kung sa tuwa pa kato ganing mga kanang tulay ganing nga gipang itos bragusan katong mga pantaya na. Pwede na siya ma-tourist spot ba? Kanito tourist spot mo ni siya. Kani nga tulay gamay ra kay siya, pero kung sa kuan pa wa ko ibili, pero tourist spot man siya. No? Taga si Manoy, ga picture si Manoy. Na historya ni. Picture si Manoy. Oni ang Koshi. Dool siya sa Nobuta building. Kuan gyud, makalingaw gyud, kalingaw. Mga ka-travelers no, miagi sa aning building nga kay mo ko niya mga tourist spot mao. Nag-picture po ng isa kamay ra kay di tourist spot ni siya nga kani ba kani nga kuan tourist spot ni siya. Pero wala ko kabalo unsa ang mga historya ni nila, pero tagalabay man gyud namin labay picturean man gyud nila. So katong mga ninuno sa zona mo nin tulaya tong karaan kay ba lagi history. Lagi mga historyo kay kaning babae ni picture man gyapon siya. Nag-history aning mga tulaya ni panahon pa siguro ni sa mga katigulangan ba, mga history Harimayabashi. Ini ang train station sa South Malaysia, sa Koshi South, South Malaysia.
Barato kay lang ko Andre ba oh. Tag 50 lang. 15 na po tag 90 oh. Barato ro lagi. Dito sa Kushi na po si 20 oh. Barato ro 50 sa buko. Uy. Barato ro lagi diri. Laag ta karon sa iyon sa kwan, iyon sa Kushi. Ako kay ning iyon sa Kushi. Ako kay ning iyon sa Kushi ba. Ako kay ning iyon sa Kushi. Single lang siya pero okay ba siya? So nata karon diri sa Kushi sa Hard Oak. So ang ilang Hard Oak diri duha ka book. So ang isa ako pangatuon, so ang isa diri gamay lang siya kaysa ato ang lugar da sa Murugami. So nindot kayo kay ang panahon init niya, wala kay ulan, murag the best kayo. So hard up na ta karon, hard up Kushi. Atong tanaw ning kuan kaning pusing hard up kung sa pod lang mga display ba, murag paminaw na ko parato day kay wala man kay mga Pilipino gud nga mo dai ba sa mga mutaon tiram ng Pilipino. So nata karon diri sa Kushi na hard off. So dagan ang hard off diri pero kini lang ako ang giuna kay nagdagan pud lagi ang oras ug ang kining kainiton ba. So tanaw ta diri sa sulod niya kay nanilig muntos manoy god. Noy buntag noy. Buntag manoy. Ano yung mga suki sa mga Pilipino sa kaniyatong mga panahon sa mga 2000 kapin plus ang mga Pilipino paborito kay ng mga stereo sa Japan ba, mga sound stripper, mga cab, mga bike sa una gakabayo, mga amplifier. Giratsada na lang nako ning recycle shop diri sa Kushi. Kay mura man gyud og kaning kuan gyud ba. Atog yung suruyon man ning mga second street diri sa Kushi. Para makita gyud tug unsa gyud dagway aning mga Kushi. Halos na nalibot na gyud nako siya. Kuan siya ang mga building, gagmay ra building. Dili kay siya dagko. So sa Matsuyama, nagkudag ko sa Matsuyama pero dire dagan siya pero gagmay ang building pero dagan siya mga building pero sagaran murag dili kay dagko ba. Ang recycle shop dire sa Kushi mahal man kayo. Yung mga pants na to mga tiguang muna yung mga pesos Kushi mahal kayo. Nindot pa sa tuwal ito sa Murugami. Ang mga baligyan diri sa Kushi mahal kayo, mura og presyo po sa kuwan, mga brand new, mura og di ta kaya ning style silang mga utok ba, may pag Murugami na lang ka.